ko na yung mga rin na siya niya di lila-lilang special sa gitwa pagariami. Ada salah ko kay Haji Siti Paider. Tanpa dari rupa gitwa ako yak na ada salah ko kay Haji Rasid. Mulia Pasundi. Magsasampor na gusto gini po ang anak yan. Ada sa nakawati Haji Hasan. Wala kong salsa na rin. Na begitu pagaremi ada salah ko kay Perlasaw na yan. Ala di bayala din. Ako sudah rudu pa yan. Bala yang utapar agi sulutan ito sa adila pagalungan. Sa kataya na pamakin din yun. Wassalam.
Sabran ni denari